Okay, so maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas, no? So sa makausap pa igsuon na usap kita sa pagbasa sa Biblia. Og ang Ginoo maayo gid kaayo no kay pahimunumduman gid ta niya kanunay. So igsuon kung naa kay Biblia ato ang okbon no kay maayo nang ikaw mismo no makabasa sa imong Biblia. So lahi-lahi man ta og version pero ang pulot dulo nga ang mensahe usara no nagpahitungod kini kang Hesukristo sa iyahang pulong no. So ako ang kuan kanang version ang gikuan ani niya is Philippine Bible Society ang nagprint ani no nya gikuan na siya Cebuano English Diglot Bible no. So mao na ang akong gibasa karon no. So I know nga lahi-lahi daghan kay klase nga version. So okay ra na igsuon basta ang importante no ang importante nga makasabot ka sa pulong sa Dios sa dihang mabasa ka no. So before ta mo adto dito magampo sa ta. Okay ra ba? So magampo sa ta igsuon. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Glory, glory, glory to your name, O God. Heavenly Father, salamat kay Ginoo, niningtak naa. Ni magihatag ka namo, Lord, sa pagpanghinuklog na usab sa imong pulong. Salamat sa kay gayunan. Ngay mamigtagaan, Ginoo. O reminder nga kami malingkod, maminaw sa imong pulong. O nga amo kini huna-hunaon kanunay, Ginoo. Aron nga ang imong pulong may manggabayan namo sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. Nga Lord, aron mauyon ang among kinabuhi diya sa imong pulong, mahiuyon diya sa imong kabubuton, Ginoo. Salamat Lord og among ginbitahan, Ginoo, karong takna ang imong balang espiritu nga may mamuhat usab sa among matag usa ka kinabuhi. Lord, dalaygon ikaw. Lord, panalangini ang tanang maminaw niini nga video, Lord, and I pray nga ikaw magapanalangin uban lang tibok panimalay o Dios nga ilang sinati ang imong gugma o ang imong pagkamaayo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. And Lord, I pray nga ang imong anointing maga-overflow, Lord, sa tanang maminaw, Ginoo, ikaw magapanghikap silang kasing-kasing. And I pray, Lord, nga nagi ka usaban, Ginoo, sa dagan sa among kinabuhi, Lord, sa dihang kami magapadayon sa pagbasa, pagtuon sa imong mga pulong. Dalaygon ikaw, Holy Spirit, we welcome you. Have your way, God, in Jesus' name. In Jesus' name I pray. Amen and amen. So, Holy Spirit, we welcome you. Thank you, God. Okay, so igsuon, naanata sa chapter 18, no, sa Josue. So, kung naa kay Biblia, maayo yun na ablihan yun ni maigsuon ba? No? Okay, so, verse 1. Oh, by the way, ang uluhan ni ani uluhan kini ang pagbahin sa ubang yuta. No, ang pagbahin sa ubang yuta. Okay, verse 1. Human nila makuha ang yuta, ang tibuok katilingban sa Israel nagtigom didto sa Silo og nagpatindog silag tulda nga tagbuanan. Okay. May 7 kabanay sa katawhan sa Israel nga wala pay kahatagig yuta. Busa giingnan ni Josue ang katawhan sa Israel, kanus apa ba kamo mosulod aron pagpanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Hatagi akog 3 ka tawo gikan sa matagbanay. Pasuruyon ko sila sa tibuok yuta og isulat nila ang mga utlanan sa yuta nga gusto nilang panag-iyahon. Unya, mamalik sila kanako. Oy, lami kay ilang sa una no kay sila ray magbutok asa sila madto ba, no? So, sila magbutok kung asang kautlanan ilahang gusto or yuta ilang gusto nga mapuy-an. Okay, verse 5. Bahino nila sa 7 ka bahin ang yuta. Si Juda magpabilin sa kayutaan sa habagatan og si Jose sa kayutaan sa amihanan. Isulat ninyo ang mga utlanan sa 7 ka bahin sa yuta og dad-a kini nga ri kanako. Unya magripa ako aron pagtino sa kabubuton sa Ginoo nga atong Dios alang kaninyo. Okay, so verse 7, ang mga Levita dili makadawat og bahin sa yuta sama kaninyo
tungod kay ang bahin nila mauman ang pag-alagad ingon nga mga pari sa Ginoo. Ang mga banay ni Gad, ni Ruben, ug ang katunga sa banay ni Manases nakadawat na sa ilang bahin sa yuta sa silangan sa Jordan nga gihatag kanila ni Moises, ang alagad sa Ginoo. Okay, verse 8, gisulat sa mga tao ang mga utlanan sa yuta human sila pahimangnui ni Jose or ni Josue niining mosunod. Suruya ang tibuok yuta og isulat ang mga utlanan niini og unya balik kamo kanako. Unya magripa ako aron pagtino sa kabubuton sa Ginoo alang kaninyo dinhi sa cielo. Busa gisuroy sa mga tawo ang tibuok yuta og gisulat ang mga utlanan niini sa usa ka basahon. Gibahin nilag 7 ka bahin ang yuta o gilista ang mga lungsod. Unya namalik sila kang Josue didto sa kampo sa Silo. Og nagripa si Josue aron pagtino sa kabubuton sa Ginoo alang kanila og ang matagbanay sa Israel gibahinan og yuta. Okay, so verse 11, so giuluhan kinig ang yuta nga gihatag kang Benjamin, no? Okay, ang mga panimalay sa banay ni Benjamin nakadawat og yuta tunga-tunga sa kayutaan sa banay ni Juda og ni Jose. Sa amihanan, ang utlanan nila nagsukad sa Jordan, latas sa kabungturan, amihanan sa Jericho, ug paingon sa kasadpan tadlas sa kabungturan hangtod sa kamingawan sa Bit-Aben. Unya, ang utlanan milahos sa habagatan ngadto sa kabungturan sa Luz. Gitawag usab og Betel. Okay, Betel. Dayong lugsong sa Atarotadar sa kabukiran habagatan sa kapatagan sa Bit-Horon. Verse 14. Unya, ang utlanan miliko sa habagatan gikan sa kasadpan nining Bukira sa habagatan sa Bit-Horon og mipadulong sa syudad sa Kiryat Baal o Kiryat Yarim nga sakop sa banay ni Juda. Kini ang utlanan sa kasadpan. Ang utlanan sa habagatan nagsukad sa utlanan sa Kiryat Yarim o gikan didto mipaingon sa kasadpan hangtod sa mga tubod sa Niptua. Unya, milugsong kini sa ngilit sa bukid nga nagdungaw sa walog sa Hinom. Sa mihanang tumoy sa walog sa Ripaim. Og mipadayon kini sa habagatan tadlas sa walog sa Hinom, sa habagatan sa kabungturan sa mga Jebusihanon paingon sa Enrogel. Okay, miliko kini sa amihanan sa Insimes og mipaingon sa Gililot at bang sa agianan sa Adumim. Ang utlanan milugsong sa bato ni Buhan, anak nga lalaki ni Ruben, og milatas sa amihanan sa kabungturan nga nagatubang sa walog sa Jordan og lugsong niini. Unya mipaingon kini sa amihanan sa kabungturan sa Bitogla hangtod sa amihanang luok sa patayng dagat. Ang habagatang tumoy sa Jordan kini ang utlanan sa habagatan. Ang Jordan mao ang utlanan sa silangan. Mao kini ang mga utlanan sa yuta nga nadawat sa mga panimalay sa balay o sa banay ni Benjamin. Okay, ang mga syudad nga ila sa mga panimalay sa banay ni Benjamin mao ang Jericho, Bitogla, Emikeses, Bet-Araba, Zemaraim, Bethel, Avim, Para, Ofra, Sefaramoni, Opni, og Geba. 12 ka syudad lakip ang mga lungsod niini.
Lakip usab niini ang Gibeon, Rama, Beerot, Mispe, Shefera, Musa, Rekiem, Jerpeel, Tarila, Sela, Elif, Jebus, o Jerusalem, Gibeah, o Kiryat Yearim. 14 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kini mao ang yuta nga nadawat sa mga panimalay sa banay ni Benjamin. So mao kadto ang chapter 18 igsuon. So napatay oras, no? So atong padaynon ang chapter 19. Ang giuluhan kini siya og ang yuta nga gihatag kang Simeon. Ang yuta nga gihatag kang Simeon. So ang nakaangkon sa ikaduhang Agripa sa yuta mao ang banay ni Simeon. Ang kayutaan sa iyang banay anaa sa taliwala sa yuta nga maoy bahin sa banay ni Juda. Naglakip kini sa Beersheba, Siba, Mulada, Hasarsual, Bala, Isim, Eltolad, Bitol, Horma, Siklag, Bitmarkabot, Hasarsusa, Bithle, Baot, o Saruhin. 13 ka syudad, lakip ang mga kalungsuran niini. Okay, 7. Diha usab ang Ayin, Rimon, Iter, og Asan. 4 ka syudad, lakip ang mga kalungsuran niini. Naglakip kini sa tanang lungsod sa Baalat-Bir, Rama sa Negev. Mao kini ang yuta nga nabahin sa mga panimalay sa banay ni Simeon. Ang bahin ni Simeon nahisulod sa kayutaan ni Juda. Ang nabahin kang Juda dako ra kay sa kinahanglan nila busa gibahinan ang banay ni Simeon sa ilang yuta. Okay. So verse 10. Okay, ang yuta nga gihatag kang Zabulon. Okay, ang naangkon sa ikatulong pagripa mao ang banay ni Zabulon. Okay, oops. Ang yuta nga nadawat nila nakaabot sa Sarid. Ang utlanan mitunga sa kasadpan ngadto sa Mariel, sangko sa Dibesit, o sa sapa sa silangan sa Jokneam. Ang utlanan sa Pikas nga bahin sa Sarid mipaingon sa silangan hangtod sa utlanan sa Sislotabor, unya ngadto sa Dabirat ug latas sa Japeah. Gikan didto mipadayon kini sa silangan ngadto sa Gath-Hefer ug Itkasin. Liko ngadto sa Nia paingon sa Rimon. Sa amihanan ang utlanan miliko ngadto sa Hanaton, sangko sa walog sa Jeftael. Naglakip kini sa Katet, Nahalal, Simron, Jidala, ug Bethlehem. 12 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kining maong mga syudad ug ang lungsod nahisakop sa yuta nga maoy bahin sa mga panimalay sa banay ni Zabulon. Okay, so verse 17, ang yuta nga gihatag kang Isakar. Okay. Ang nakaangkon sa ikaapat nga pagripa mao ang banay ni Isakar. Ang ilang bahin naglakip sa Jezreel, Solot, Sunim, Haparaim, Sion, Anaharat, Rabit, Kision, Abis, Rimit, Inganim, Inada, og Betpasis. Ang utlanan misangko usab sa Tabor, sa Hasima, og Betsimes, og natapos sa Jordan. Naglangkob kinig 16 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kining mga syudara og ang kining mga syudara og mga lungsod, mga lungsura ana asulod sa kayutaan nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Isakar. Okay. Ay. Wait.
Okay, so verse 24. Ang yuta nga gihatag kang Aser. Ang naangkon sa ikalimang pagripa mao ang banay ni Aser. Ang katuyuan niya naglakip sa Hilkat, Hali, Biten, Aksaf, Alamilik, Amad, and Misal. Sa kasadpan, misangko kini sa Carmel, sa Sihor-Libnat, sa silangan, ang utlanan miabot sa Bit-Dagon. Sangko sa Zabulon, ug sa walog sa Jeptael, paingon sa amihanan, ngadto sa Bit-Timek og Niel. Mipadayon kini sa amihanan ngadto sa Kabul. Ibron, Rehob, Hamon, kana hangtod sa dakong Sidon. Ang utlanan miliko ngadto sa Rama, sangko sa Tiro, ang syudad nga giparil. Unya miliko kini ngadto sa Husa ug misangko sa dagat sa Mediteraneo. Naglakip kini sa Mahalab, Aksib, Uma, Afek ug Rehob. 22 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kining maong mga syudad ug mga lungsod ang naasulod sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Aser. Okay, verse 32. Ang yuta nga gihatag kang Neftali. Ang naangkon sa ikaunom nga pagripa mao ang banay ni Neftali. Ang utlanan sa ilang yuta nagsukad sa Hilip, gikan sa tugas didto sa Ananim, gikan sa Adaminikim ug sa Habnael hangtod sa Lakum ug natapos sa Jordan. Ang utlanan miliko sa kasadpan ngadto sa Asanotabor, gikan didto mipaingon kini ngadto sa Hukoka hangtod sa Zabulon, sa habagatan sa Aser, sa kasadpan sa Juda, sa silangan didto sa Jordan. Ang kinutaan nga mga syudad mao ang Sidim, Ser, Hamat, Rikat, Kineret, Adama, Rama, Hasor, Kedesh, Edrei, Ighasur. Okay, verse 38. Iron, Migdalel, Horem, Bet-Anat, og Bet-Simesh. 19 ka syudad, lakip ang mga lungsod niini. Kining mga syudara og mga lungsura ang naasulod sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Neftali. Okay, verse 40. Ang yuta nga gihatag kang Dan. Ang nakaangkon sa ikapitong pagripa mao ang banay ni Dan. Ang kayutaan niya naglakip sa Zora, Estaol, Ersemes, sa Albem, Ayalon, Jetla, Ilon, Timna, Ikron, Elteke, Gibeton, Baalat, Jehod, Bani Barak, Gatrimon, Miharkon, o Grakon, ingon man ang kayutaan at bang sa Jupa. Sa dihang nawad ag yuta ang katawhan ni Dan, nangadto sila sa Lisem, o giatake nila kini. Nailog nila kini o gipatay ang katawhan niini. Unya, gipanag-iya nila kini og namuyo sila didto. Gilisan nila ang ngalan sa syudad og Dan, sumala sa ngalan sa ilang katigulangan. Kining maong mga syudad ug mga lungsod ana sa yuta nga bahin sa mga panimalay sa banay ni Dan. Okay, so verse 49, ang yuta nga gihatag kang Josue. Sa nahuman na sa katawhan sa Israel pagbahin-bahin ang kayutaan, gihatagan nila yuta si Josue nga anak ni Nun. Sumala sa gisugo sa Ginoo, gihatag nila kaniya ang syudad nga gipangayo niya nga mao ang Timnath-Sira. Sa kabungturan ni Ephraim, giusab niya pagtukod ang syudad og mipuyo siya didto. Si Eleazar nga pari og si Josue nga anak ni Nun ug ang mga pangulo sa mga panimalay sa banay ni Israel mibahin-bahin niining mga yuta pinaagi sa ripa aron pagtino sa kabubuton sa Ginoo didto sa Silo. Sa pultahan sa tulda nga tagbuanan sa ingon ni ana natapos
ang pagbahin-bahin sa yuta. So ing ana ang nahitabo sa ilaha kaniadto no, nga gitagaan man sila yuta sa Ginoo, pero kinahanglan nga silang tanan mo mosulod sa kanaan, mao man ang promised land no. Unya pagsulod nila didto, kailangan sila nga bahin-bahinon to nila tanan. Ug mao to ang kanang ilang naangkon no, na sila specific na area kung asa sila gibutang. Og nindot siguro nga ato na lang diretsohon ang chapter 20 kana na to. Taas-taas ba ni or mubo ra. So napatay ko ano, time ato na lang appeal. Okay, so ang giuluhan kinig ang mga syudad nga dalangpanan. Okay, so chapter 20 verse 1. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, sultihi ang katawan sa Israel sa pagpili sa mga syudad nga dalangpanan nga gisulti ni Moises kaninyo sumala sa akong sugo. Ang tawo nga makapatay ug laing tawo nga dili tinuyo makadangop didto aron paglikay sa tawo nga manimalos kaniya. Makatago siya sa bisan hain niining mga syudara ug makaadto sa hukmanan sa gangaan sa syudad ug makasugid siya sa nahitabo ngadto sa mga pangulo. Unya pasudlon nila siya sa syudad ug hatagag dapit nga kapuy-an aron makapabilin siya didto. Kung ang tawo nga buot mo panimalos mosulod kaniya sa syudad, ang katawan sa syudad dili magtugyan sa tawo nga nakapatay ngadto sa nangita kaniya. Panalipdan nila siya kay ang iyang pagpatay ug isig ka Israelita dili man tinuyo ug dili tungod sa kasuko. Magpabilin siya sa syudad hangtod nga husayon siya at tubangan sa katilingban ug hangtod nga mamatay ang pangulong pari. Unya makapauli na siya sa ila. Okay, verse 7. Busa gilain nila ang Kidesh sa Galilea sa kabungturan ni Neftali ug ang Sikem sa kabungturan ni Ephraim, ingon man ang Kiriat Arba o Hebron sa kabungturan ni Juda. Sa silangan sa Jordan, sa kabungturan silangan sa Jericho, sa kamingawan, gipili nila ang Biser sa banay ni Ruben, ang Ramot sa gilid sa banay ni Gad, ug ang Gulan sa Basan sa banay ni Manases. Mao kini ang mga syudad. Okay. Nga dalangpanan nga gipili alang sa tanang katawhan sa Israel ug alang ni bisan kinsang langyaw nga nagpuyo uban kanila. Bisan kinsa nga makapatay nga wala tuyua makadangop didto, dili siya mapatay ni adtong buot manimalos kaniya ug husayon siya didto sa atubangan sa katilingban. Okay, so igsuon mao kadto ang chapter 20 no. Sumubo ra kaayo. So atong nahuman karon ang chapter 18, chapter 19 ug chapter 20. So igsuon salamat kaayo nga hangtod karon na pakadiha no. Dalago nang atong buhi nga Dios. So natin mga hopefully nga natin natun-an karon sa atong gibasa no. I pray nga ang Holy Spirit mamuhat sa imong kasing-kasing ug sa imong tibok panimalay. So igsoon, salamat kaayo. Magkita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat.